Okay, karon natay bisita karon nga ni ari sa tong studio. Studio na to way bongbong. Man siya ako ang ayaan nga usa ka mananabang. Mao si Dolorosa sa Balandi. So ato siyang interviewon kung unsa ang iyang mga kasinatian sa mga kaagi bahin o kanang mutabang o kanang buntis ba kanang magpaanak. So karon niya siya akong sapito na raya. Ako interview nimo. So, ano man dong? Isa-isa sa ato ang mga suking tigpaminaw o tigtanaw ano itong YouTube channel kung unsay kaagi ning bahin aning mananabang unya karon kay dili na magkapanabangon no. Di na. Hunungon man ka. Hunong na. Sige ko no. Isulti ko no ya. Sa akong pagpanabang, 15 anyos pa akong edad, nabang nako. Banuban pa ko tong mama. Pag minyo nako, si mama nga nagluya-luya si mama, ako nagmakuha sa mga taong manabang. Kay kamao naman ko. Karon dong, gikan atong pag-inaran ako, hangtod karon nag 56 ko. Kaluoy sa Ginoo. Papain taon ko simba ko, mamati og bata o nanganak na namatay sa akong pagpanabang. Wala gyud. Help me. Tinuod na kay istorya. Og naa may patay nga bata sa pagkatao, patay na nga buhion ko na nga gali Ginoo di man gikabuhi ana nga namatay na buhion ta na di man gikabuhi ang ako na bang mananabang gisupsupan pikpikan nya ingahi na mga bata wa na patay na magisa nang hilos na mga panit simpre patay na gito sa pagkatao di na nasa namo sa pagpanganak kalos Ginoo wa pag intawon yun ay tabo nga nay namatay sa akong panabangan karon idara na nako do nga nag 56 nako sus gibawala na may pagpanabang sa kaingon ko kung bahin anong ibawalan man sa kanya adto ganin agian ganin ako nga gihigtan pa ko og pisi paglabang ato kay baha gihigot sa lubi dira ana palabangon kay baha kisi-kisi na ato kay muotong tabang tidulor nya ako kamatayon naging tabangan ako unta nga sus problema putol ni pisi maabot ba ka ko dito pero kay ako ginang gitabang bunit lang gikos pisi taman-tamas ginawa para makatlabang dito o nagyanan ako dong usa kalison ni panabang nabang pukus duangan pati paluya ang baled, taas tuod, pero ang haligi mo kung bukton, pating paita dong, nalibog ko, kaya karon utong na ko utong siya, kahit iniglakang na ko ana, suno, kira-kira man balay dong, wala yung utong naman taman-taman, ay kamang, lang di ko nga ito, pag-abot na ito, duot na nagyo ko sa labot, wala yung sulbong hus bata, sus, pait ka nga nabuya, pag ando dong, unsay tayo sudan, luay taon kayo, kay pobre yun, kuhag kanon, hukad sa kaliro, pagkan aling, kuandong pagkanaki ang kabuhi higta na kong pakos ang kabuhi in town kipi wa may diaper kay wala lagi kwarta ako lang gihampulan og nuog ang buganan nga di gid mo sulbong kay si bakusan og masug ang iyang dugo diha si bakulang naanoy tuang naanoy unas daghan kay mao ginitabang sa mga mananabang yun unas og tuang mao na sa ospital may abono kami may abono pero kalis ginawa man sa kupen wa man sa munsa ani Wa may tayo sudan butang asin. Ipakaon. Ko dong ihatod man jud ko nimo sa amo Anak na ni dong. Palitan ti kag sudan ug diaper sa imuha. Ikaw pinigasto. Ang unsa may wa may kwarta, ako higasto. Loy kay way sudan ng taon. Palitan na ko tawag sudan na ibik. Palitan pa na og diaper lang Jason. Balik ang tawag to sa team hatag nga ko nimo na koy kwarta. Ayaw hunahunadong ang importante ang imong asawa nga ayong pagpanganak nga safety sa siya pagkaanak diha kay okay naman siya kaon naman sa sudan mo to nya karon kay gimiting mi atong kuandong wala sulbad na tong mga problema sa nangagi manay ingon sa mayor ang nangagi na ang karon kay gibawala na magimig panabang tambong mi tahod mi sa gobyerno atubang mi ngadto sos pag ingon na nga bawal ang panabang ug manabang pakadakupo na hasta hadlukan na kuno nakaingon nagiko ani ka panabang bahala na din mga nakay na din ug unsaon na nila di na jud panabang dong hadlo preso lima nga presohon si bako magiko kitag kontras kalibutan baskin silingan na ang mga silingan nako sus kuno na may kumulansan ko ani kun siya aron naghambutar nako kay wala lagi dong Lansan lang kun siya. ana lagi Sa tibas. nya kay Dabo na di mo kam. Unya kay ang imong plataporma kung mulansa kag konsyal, ang tanang mga buntis ikay magpaanak. Unya ang resulta na, dason jabong ka. Ngoto ko. Inan ko. Ana ni paagi. Mondang ko anang panabang. Desay ang sulti bitaw sa doktor, naaman ng doktor o mayor ginato man tawron. Bala di kong tawon ng doktor na mayor na lang. Ingon dyan ang mayor, basta manabang pagkinsa ninyong manabanga din ha. Bisag mag-ong-ong pambata sa sabakan sa inahan. Di na ko musugot nga manabang pa mo kay may tabong nga nakapanabang mo diha.
nakapaluwas mo ana, tinuod man buhi, priso gyapon tag unong kabuan. Og mamatay, life sentence. Unsa na dong? Life sentence. Ang life sentence niya, kanang hangtod sa hangtod kang mananabang. Wala life sentence. Di oy, hantod santod mamatay. Mapriso ka oy di nagakabuhi kabuan diha. Ang bago day na. Og prisuhon man. Life sentence man. Di Pag kinabuhi nimo mananabang ka. mananabang. Tibok sa kinabuhi, mapriso ka kay ibawalan makabuang gali oy. Bago day. Na, priso lagi, wag mamatay simbako. Bata ba o inahan mamatay sa mong papanabang. Priso ka tibok kinabuhi nimo. Ang maayo ni tiya, artista na ka sa YouTube bro na. Nako. Magwapa ta. Gwapa pag artista no. Di na ko manabang na magtaas ako sa kamot, ang kamot patinog buah. Kay mahitabo kay na pati naging tas-tas tutay. Kikiton gina ko para magisiin tao nang gina magisi na diyang imbangal din ha simbako. Gisi sa bata na dili, gisi sa kamot kay wa man ko ana. Limpyo ko Ay kuton gina nimo day manabang. Di ay yung kaot magta. Ang lubot mi tapin ana na oy. Mo ta na ginana ko mga bana. Di namin ko panabang dong, kadakpon man ko, mapreso man ko. Bisag pinakakusog pa ko manabang. Gingon bitanan nila, kantibas pinakakusog. O tinuod. Pero di na ako sa na, kay kantibas amo, naay mga anak. Abot ang taga Toledo, mga anak pasmua. Nahibuong ko, nag-angkan ko Toledo. Agi ang district birthing. Nganong argi sa mua? Nagpangutag sa baydulo, nanganak niya. Ang ayudagan ko ako nang kugalingon. Unya unsa may imong istorya sa mga bana nga naay mga asawa nga karon mabungkis sila. Ayaw ito mong palabig kayat doon. Kaya wala na bagay tayo mga ba? Turjak ba? Oo. Ay, kailangan ito mong palabig na. Di namin yung panabang, prisuhon man ko. Kalma-kalma na mo. Pag-control mo. Oh, labi na itong kalisunod pati lisura. Oh. Pag-control mo, wala gidulor mo, tabang pa ninyo. Kaya sulti sa mayor, bisag magaguho pa sa atubangan sa inahan. Di na gid pwede nga mo, tabang may, bisag mananabang may. Nakaingon ko sa kong galingon. Bisag kinsa pa siguro mga tauhan diha, bisag di pa mananabang, o nagaguho na diha. Mutabang guro jud ka oy madahan og di ginakabangan og si bakog mamatay na ikapay makwisyon wa jud mutabang si pulana diri ay nga nguho na kong bata diri ako ro sara ikaw kuno Unya mapriso ka. mao ganing wa ko di ko na patabangon mao pinang undang ko ning panabang mag-artista na lang ko oy artista guwapa pa limpyo pa amen bala mo dia Yan ang may kamera ron, artista na ka. asam nila mao kibaw nakataka lang ko content mo ang alam kasama ko ani mayor no kung tinuo sa akong isulti dong ay di sa kumamakak kami tanan mananabang gibawalan jud pagpaanak og balay kay ayo kong hospital safety pero Ina na tiya ron, unsa may kasulti na ron nga naas bukid kayo nga tuwa sa buntod sa kontrata yun nga anak. maunay akong Abot nagproblemahan dong labi ng taga-Kendihina duangan na di kan sumuroy o bugasok ana may mga daan pa din ha naay daan sa tao ang pagdayong-dayong sa ilang buntis labing magbaha mugi lang nagulan ron Maglaang buntis ay mulakaw ba doon nga to sa hospital. Ano to ikaw na bangkay, ikaw mo kwaon sa bana, mulakaw ron magkapadung nga to sa balay. oo bisag mabaha pa diha Nga naunta. madar man tadyag unsa iiksa ana ya magbati lisod tinud pero unsa man gining bawal nagin ta hinduon nako dong nangin taon nga tiya mga nakay yun akong asawa tiya baluoy taon ka kudong bisag kapila pa na mga nakay dadag district dadag birting nya panganay man DC pa edad di mo dawat ang birting o district dawat ang O district dili magpaturja ko bata doon ba kay bisag banganak. gina dia daw ay kalami uri ng porma hapon ana lang gina matinga ko ani atong gobyerno apo maugid ni patakaran gobyerno sige ato no uyon ako uyon ko ano katotal ako mabuhi ng panabang oy kanang wa sa kwarta usahay pero na si uban dong ay kimuhatag oy tagaan kong tag 3,000 tag 2,000 por panagsara sa kalibo 500 usay zero po Say waya mo. waya mo Pero dili ka mangayo og dili gi ka musita nga mo o mubungat lang ko nga mubungat dong dato nako kalukos mi og palit yapir na akong bakol ano di kay nagpulat ito sa mga ano ya gracias motor nga wa nam ginakabarog Katong-tigaan ng culture. hingag maog tagaan mag-wheelchair hingag may makita ng tiil pikas pagpalibang alsahon preso ko tungod lang ana kung trabaho nga sus manabang pagluwas lang anang mga tao pagtabang na sa mga tao magunsa tinog maluoy jud ko labi ning wa gid sila yamo nga wa makumpleto anang ospital kay di man sila dawaton di ospital di kumpleto di manabang dawat man bisag wa ang ato di pag IE why sabod ug naay sabod kamao ta mo paus Asa, doon sa ko. na problema. sa man nito Unsa ang problema nimo ngano man nga gipaundang kas manabang? mao lang ito dong imong asawa ako mga nabang buanga kami kang bayan Mao gani. Nganong paundangon kas manabang kisa ingon nimo? Gimiting mi atong 20. Gimiting mi sa mayor. Ang mayor mismo mo hinsulti lagi nga
Di na gyud ko papanabangon tanan manabang wa nay manabang. Dili na lang kamo supak anak tiya kay mayor man na. Mayor gani ato gud turo ato ako na amahan. Mauna. Oh. Pero nasa tay gamay nga nyo. Ang kini tiya dili na sa Ang disakon. ginabuhi, kung porsimba ko, pananglitan, naam gid siya may amahan. Kinsam day mo tabang siyang mga anak. Umingon mo siya nga na Ginoo. iya presohon. Aw saman tabangan. Ano iya man presohon kung makatabang kasi isin mo kay igsoon. Preso manabang lagi ug mga anak lagi nay mga Hindi anak. mapapreso ka kay mukuyog mi. Buang kini. Akong bakol sa anong bakol. Mukuyog kani at dong dato kaya ron nga mahimo na nga siya nga makita niya unsa ta ka sinsiro nga pagkatao. Hindi. Nga wa ta mosupak niya. Nadi ko dong ay. Ano ba ngayon kadlok? Madok mo ka nga kadaghan mo. Mukuyog dito sa presuhan. Ang ba mga bata ko sawa. Ipadakaw ka ni mayor na. Ade ko ko na Hindi mayor. ka buhilak. Way problema kay padako ko basta mukuyog na mo sa presuhan. Ano ay nagbuot na mga tawa ng prisuhan. Nayabag ka din ha oy. Di ko masupak kita ng balaod. I-upload man ako na. I-upload naman ako na. Ano man ay i-upload nimo? Ipakita na to nga ang pagtabang sa isig nga tao. Mananabang artista. Walay gipili. Wala manabang artista na ni. Unsa pa kana basic presidente Ako ni mga pagmangkon. Way man na pupugni sa daan pa sa unang panahon. Asam na sila sa unang panahon sa pagkakaroon. O nya giingon mas mayor. Oh. Ang nangagi na. Ang sa una na. Ang karon atong hisgutan nga wa nay mananabang. Kay baskin kamo mananabang mo. Ug naay mga anak basag mag-ung-ung pa ang bata sa sabakan sinan. Di na di ko no mapilabton. Sa kuno na dong. Wala. Lugar, butang to sa nanglitan. Atong asawa, mga anak. At tuluan na god, nilusot na. Naana jud, moingon ba ka idagan man ato dito nga isudlot naman ang sa imong anak niya og lawas. Di na lang nimo birahon para nga malibre. Ay na lang gid ko. Tiya, ano lang tiya? Istorya lang sa atong YouTube channel ha. Mga artista ka, atong mo nag-shooting. Nag-shooting. Saka na ko pagsulti sa. Ikaw yung nga, hala, dili naman ko mag-artista ron, o dili naman ko manabang ron, mag-artista lang ko yung YouTube channel, alimo ko Tres Buakak, tanawa na niyo ang among salida. Okay. Shooting Di naman ko manabang ron. Mag-artista na ko sa channel. Alimo ko Tres Buakak. Alimo ko Tris Buakak. Ah. Na ako mag-artista na ko, di na ko manabang. Agwapa na ko na artista. Ay limpyo na ta. Limpyo na tanong. Sige, babay na Nakita na ni sa mga katawhan sa Di na nanganak ka na manabang. ko, sa mga pasyente na ko. Di na. Di na ko oy. Maski mga basag mga anak pa ko kung galingon dong. Di ko manabang. Di mga anak ko sa kung galingon. Di na ko manabang gid. Saan mo tiya? Mudagan kong disek. Og mulusot sa akong bata. Biyaan na akong bata. Basta babot lang kong disek. Nara di ano. Biyaan akong bata. Babot lang kong disek. Baka mabiling bata. Kasi hindi ko manabang.